Yate, pre mga dancer gyud. Pula. Galaw-gawa ning style nimo kay oy asa naman ko nimo gidalaan ni? Nara mo gusto dito, boss, oh. Nara dito ganin nara mga sayog naa dito. Patanawa na to sa mapa bi. Mapa, oh. Doon nakita, oh. Ay ginoo ko oy. Perti ba? Duha pa ka sapa atong labayan anak eh. Katuol na lang, anak, O boss. si kado duha ka sapa dool na. Galaw-gawa ni oy. Yun saan man ni Ron? Kaon man ni ron may pag mag-snacks na lang sa tadriya kay kapoy na kayo gutom na ko. Tara. Basta snacks dayon no dali ra kay ka maka. Tara. Tara sila, boss, bro. May bangko, dire, boss. Oy mo nang bangko dira. Diri ko. Basta lang, tara. Anan ko palagi, pre. Diri ra gyud ato na sila makita, pre. Kay karong orasa. Session time na nila. Oh, fights. May nay, nagsuyop, boss. Salamat. Wala pa ako kalimot atong gibuhat ni Kay sa to, pre. Katong gibunog ta niya, pre. Pusira na sila. Goodbye, Philippines. Pero 2023 na, pre. Panahon na siguro aron magbag-o ta. Mulaylo na ta sa atong binuhatan na di maayo, pre. Cheers sa to, boss. Gawa ni mo asa man ato ang kuanan ni. Paris ani. Ata, dari, di ba gool? Pastilan dira rebisco. Perfect snack. Lungag sa ubasan. Uy, si mudungag dira. Unsa di ka? Ulita po ni mo, ay. Ulit kita nga gamay na magikini. Ako una mo dungag. May galing ipainom pa ta ka sa akong snack. Sa kuha ni, oy. Ikaw ba dahil mo inom man ni di man? Sila ni mo. Lagi na pag inom ni mo, tiwasan lang na. Ano, pag-apil-apil na ako. Karon, di na ta mangitag gubot. Di na ta mangitag samok. Kapoy na kasigukod. Kapoy na kasigdagan. Pero unsaon man na, pre? Karon na ang panahon na ron. Wadto ta siya. Kita ka na nga naman yung batos. Tamis kayo mag-coke. Malagkok na. Nayang batos pero nag-inusara raman na. Mung karon ang saktong panahon, pre. Kay walay lain mo tutsar sa yaha. Sakto po gano, pero asa kitong isang kauban niya. Basi nag-vacation leave to, pre. Kay bag-o rabi ato kadawat bonus. Bitaw, pre, no? Galanti biya kay na Cebu. Saksi biya taana. Kay kita sa una, grabe biya na to kapalangga. Tinood. Nya, tara, pre. Tara. Boss! Ki! Relax lang, Rocky. Kaya wala man ni adto dire para mangita gubot. Nami dire aron mangayog pasaylo. Say pasaylo. Pasaylo, god, sorry. Kuna-una, bago ra nag 2023. Usam day na ako mag 2023. Ay, pag sinamok, dire. Magbag-o nami, boss. Kay bagong tuig na, boss. Gusto nami magbalik loob sa imo adi ba? Sa imo Wala kinagay ganing ba? mini adto dire ganin no para mangita gubot. Wala na nasa mo una na makig maoy. Wala na nasa Ngayon ra may pasaylo. May pasaylos na nagibuhat niyo sa kuha mga magpasaylo. Boss, kalimti na to, boss. 2022. Wala na sa 2023. Oh, dadunggan ninyo. Siya mismo nag-ingon nga dili mo to. Ay, sigtot siya, Draki. Baguhan pa biya kay ka. Baguhan lagi, pero loyal man ko. Oh, nadungog ninyo kamo. Unsa may gibuhat niyo sa una? Sa una namang good to, boss. Basta rin pahawa na lang mo dire og dili mo gusto gubot pag ginero na. Wala. Okay ra nga kulatahon mi ninyo. Nami dire aron mangayog pasaylo. Unya unsaon mo nang pagkabalubing nga tinuod jud mo na nga ipasaylo. Ito, pre. Saan mo na to ni, pre? Sir. Mangayo ko ginabang, sir. Ay, good si Banabi. Gutom na ko, sir. Wala ko kaon gahapon. Ay, kabala ka, pre. No? Ato ni. Sagot na to ni. Sige, okay, pangkaon doy. Ano na, sir? Salamat, Libo man ani, lagi. sir. Sige, Salamat. libo. Sus, ay napaproblema si boss. Ay, tama dahil. Oh, good sila na sa kalibo. Boss, okay na, boss. Sa ato pa tinuod jud tong giingon ninyo nga willing mo mga ipasaylo. Willie, may mangayog pasaylo, boss. Gali, kay. tinubos, no? Na-impluwensyahan mi sa kamaayo sa imuhang kasing-kasing, boss. Mong nabuhat na mo to. Yan, sa may plano ni mo, boss.
Saman, okay ra ba nga ako ni pasayloon dayon? Sinipsip ra to boss ba? Sinipsi, pataka, ramang Sip nga, luag to sa kasing-kasing ako paghatag og 1,000. Nga na dyan ang baguhan, pre. Ayan ang baguhan. O sige, ani na lang. Pasayloon ta mo. Pero sa isa ka kondisyon. Ang kondisyon na, boss. Kailangan ninyo mapildi akong batos og dance competition. Dance competition? Usa man ni boss, one on one eh? Unsay one-on-one? 2v2 ni. Saan mo pagkatubito, na boss nga? Isa raman na mong batos, kaya ang isa, vacation leave man. Ito boss. Ano na to ni? Basig nakalimot mo kung unsa ako mga ginatawag nga alas. Alas. Kung nakahinumdum mo sa mga transactionist na to sa una, pag once maapi kita, manggawas na mga alas na ako sa gasa. Asan pud ka na musulpot ang alas ni boss? Usa man nagitawag ni boss? Iro. Ganino, murag wala naman siguro nang hayrog tao si boss ron. Unsa iro? Dili ni iro pero kamo ang maglaway ani ron. Trixie! Hello ba? Hi Trix. By the way, mao ni si Trixie. Good sky, pre. Kalma lang bagay, nagbago na tayo. Pakita ka boss, mga nagbago na ta. Mao ni ang ka-2v2 ninyo. Stuvito? Kay Trixie, si Kay. Hi Kay. Nice to meet you. Ayaw, padala na silang kanyag, pre. Kaya kung mapildi ta, babay gud ta. Kunya boss, na namang isa ni mong kabatos, so. Saan mo mong buhato na ni? Diri ka, tapad mong Kay. Siyempre, manayaw mo. Nyon sa may pamaagi sa rating na boss. Ako mismo ang mo-rate sa inyo ha. Na, mabayas na boss. Bayas may nana, boss. Makapasalig ko sa inyo nga pag-abot sa paghukom. Balansi tanan. Dili ko mo desisyon based sa akong emosyon. Mo desisyon ko based kung sa'y nabuhat ninyo karon. Nya pre, ready na ka? Ready na ako, pre. Nya sige na, sugdi na ninyo. Nya kisa may una mo sayaw boss. Pag fake mo. Fake? Aw, bato-bato fake. Boss ba? Sige. Okay. Fake mo. Ang mapildi may una mo sayaw. Sige. 1, 2, 3, go. Bato, fake. Ay, kabala ka, pre. Una pre. Relax We na got mo dira, this. ang una mo sayaw sila Marjon. We got this. Gito yun ako magpapildi, pre. Aron ang pressure sila, ha. Okay pre, magamit na dyan na itong abilidad ani ba? Saman, sugdan na namon eh. Sugdi na. Watch us and learn. Mayo. Nya! Wag yapon mo na bago na, gyapon may talent. Karon, kamo na sunod. Problema na boss. Patas ni tanan ha. Siklab na mo. Mas é pra frente, ombrinho, cabeça, vira e bola. Toma. Yate pre, mga dancer gyud. Okay, mo na akong judging sa inyo ha. Gwapo niyang pagsayaw. Na, Di lang. Lamang man ta sa facial expression. Pero, mas nibilib ko sa ilang facial expression. Therefore, I conclude, tabla ni siya nga performance. tabla. Di ni maayo ni. Di magsilbi boss, gatag na mong bisa to. Di dyan pwede na. Di ni maayo, boss. Di ni maayo na ni tabla, boss. Relax na, sige, anin na lang. Para mahuman eh, tagaan ta mag one last chance. One last chance. Mga na yung ginatawag na ultimate dance battle performance. Loko. Ihatag niyo pang pinakamalakasan ninyo nga sayaw dira. May the best do win. Kung ingon na man lang gani boss. Hatagi mig lugar nga sakto. Kay di man may makabuylo diri apiki ra kayo. Sige, partida. Ang mili. Kita do'y mamili, pre. Kita pa yung papilion. Unsa man boss? Mamalhin ta? Kamoy bahala kay kitagaan man mo og partida. Tara.